adunay mga Kristohanon nga dasig kaayo, unya taod-taod mamugnaw na pod. Adunay uban nga grabing kalayo pero taod-taod mapalong na sad. Kung ikaw ni para ni sa imo ang mensahe. Ganahan ang Ginoo nga makabalo ka ang pagpangalagad sa Ginoo dili lang ni siya about emotion but it is decision. Serving God, it's all about commitment. Kabalo ba ka kung makanunay lang ka magagad sa imong gibati, like diha lang ka mo simba sa Ginoo pag nakay gana, diha lang ka mo alagad sa Ginoo pag okay ka, diha lang ka mo ampo, diha lang ka dasig pag wala kay problema, pag wala kay pagsulay, pag walay mga atake, pag nakay kwarta, diha ra ka ganahan nga mo mudahig ni Lord, diha lang ka ganahan nga mo pasalamat sa Ginoo pag nakita nimo nga kompleto ka tanan, like wala kay sakit, okay imong pamilya, pero sa panahon nga naay mga pag-uyog, sa panahon nga sulayan ka sa Ginoo, sa panahon nga naa kay balatian, sa panahon nga nakita nimong pamilya nga naglisod financially, nakita nimo na sila mga problema nga ginaatubang, nakita nimo nga naay nagsakit, naay mga ginaagian sa kinabuhi, diha na pug ka magluya. Kung magbase lang ka premente sa imong emotion, basig mao na ika-backslide nimo, basig mao na dahilan o rason nga pwede nga molayo ka diha sa presensya sa Ginoo. Mao na nga ang pagpangalagad sa Ginoo, it's all about decision. Nga kana ganing para makalahutay ka, ang sekreto para makalahutay ka, kailangan adlaw-adlaw ka mo desisyon nga mosunod sa Ginoo. Whatever happen nga may tabusin kinabuhi, whether okay ka og dili, mupadayon ka og glorify sa Ginoo. Whether na kay pagsulay o wala, mupadayon ka og duol sa Ginoo. Nga kana ganing the more nga naay problema, the more nga madasig ka, nga modot-dot sa Ginoo, the more nga ganahan na hinom ka mo simba ni Lord, the more nga pag naay ginaagian sa imong kinabuhi, the more nga mas mosalig ka sa Ginoo, mas doon na kay lalum nga relasyon at tubangan sa Ginoo. Mo na gusto nga may tabo sa Ginoo sa tuang kinabuhi, nga dili lang ta mag-agad kanunay sa pagbati nato, whether naa man tay gana o wala, mupadayon tag-alagad niya, whether nga hallelujah okay man ka og dili, musimba kag padayon sa Ginoo. Kailangan atong i-prove sa Ginoo nga magkinaunsa man ang hitabo sa tuang kinabuhi, siya gihapon ang atong pilion. God bless you.